Guys, garon niya na po sila nagkuhan sa garden. Ilan ang butangan og lamping. Plastaran na dyan nila ang garden ani. O na ha. Gibutangan nag mga lamping. Mga sa ba rin ako. Lamping man na. Uy, okay pud gato imong bangko ko. Nakaimbento ka. No? Jadi ana. Mana nih ang resulta? Nanay Ali. Wow. Lagi alihan na. Okay guys. Napamot ka na. Ana ang mga garden pero butanganan pa rin sila og mga lamping ag daplin aron nga di mga katag di mga laka. Ito ta ana ka ukdo arang wa bibay arang jeng pagka pahilod na. Sige lang, salamat lang ha. Antena ha. Okay, amin sa ko. Merkulis ha. Pabuton tas Ginoo. Salamat ante, ampeng. Tanagang ante. Bye-bye ante. Sige lang. Sige lang. Salamat lang. Ganihara di pegang hinangaray na na. Ang saan yung bangko mo po man. Tega istalar ari. Hapit na dyan ni mahuman. Agma pohon. Unig humag. Taod sa wire. Ano sa aman mo siga mga Merkulis? Sa Merkulis na lang unta. Nagladlad pero makapalit man na nakaugma basta mo sa jog ladlad no. Okay guys, muli na sila. Kasagna laboratory to. Murag sahagna 22 ra. Dito man 38 sa kuan pagkat lokal pa. Ito na sila guys. Salamat ka Adjo. Sige, bye-bye. Ito ang nag-installer. Pero mabalik pa ito makay taon na ang wire sa poste. Kaya ni Merkulis kunupon mo si Igana ni. Maghayag na din yung farmhouse pohon sa inigan ni Merkulis. Karon ini ano po ako sa manukan. Di si buwag na mahog di ha. Amag si buwag nga. Ana suwag. Tanawa guys ang mga manok no, makalingaw. Ganha pagbuntag ibahugan na yan bars karon si buwag. Kanang manok ay. Tag-iro po nagkitiw-kitiw tanawa. Pero mga duk agbahog. Mabalik pa to sila. O karon niya na po si Buwag. Magpainam na po sa baka. Ha? Kaning bakahan natin pa ni si Ja. Nawa. Pag mga iro. Tapi isa ka baka. Tapi isa ka baka pa emnen pa pwede. Yan naman na po isa ka baka. Laki ni nga baka.
Ma. Malung manggukod ding baka pastilan. Bujagen. Ayun tan panggukod ma. Kining baka kay manggukod. Ma. Wala sila guys katong nag-installer sa wire ari sa farmhouse. Pero mobalik sila og mapuhon kay sijay magtaod sa wire diha sa poste. Maurat to dayang salamat.